palihog mangluhod ug sa atong pagampo atong sabatan. Ginoong Hesukristo, aniya kami karon aron sa pagpamati ug sa pagpamalandong nga maampuon sa imong katapusang mga pulong samtang ikaw nag-antos sa hilabihang kasakit diha sa imong krus. Buksi ang among salabutan aron nga pinaagi niini maamguhan ug basulan namo ang among mga sala sa ingon nga mabag-o ang among kasing-kasing pinaagi sa imong gugma. Hinaut unta nga makabaton kami kaisog ug kalig-on sa pagkinabuhi subay sa imong pagbuot aron nga kami magpadayon sa pagbarog o paglihok alang sa kinatibuk-ang kalambuan sa tao. Sa katilingbanong kausaban alang sa kaayuhan sa tanan. Palihog manglingkod. Unang bulong. Amahan, pasayloa sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ang tanan manindog. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabira, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo, ang usa sa iyang wala. Unya mingon si Jesus, Amahan, pasayloa sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Manlingkod ang tanan. Pamalandong. Ginoong Hesukristo, aniya na usab kami nagkahiusa sa maampuon nga pagpamalandong sa imong katapusang mga pulong. Apan ang imong mga pulong dili man lang kadtong gilitok, gibungat dihang ikaw nagbitay niya ng krus. Kay ikaw mismo mao ang pulong nga nahimong tao ug mipuyo uban kanamo. Busa Ginoo sa imong pag-ingon, Amahan, pasayloa sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Buot namong pamalandungan ang imong mismo na kinabuhi, kinsang pulong ug buhat sa pasaylo ug gugma adunay kayusahan. Amahan, pasayloa sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ginoo, unsay imong gitudlo niini kanamo? Ning imong pulong gisumada nimo ang pagpadayag kung kinsa ang Dios alang kanamo. Karon gitudloan mo kamo sa pag-ila sa Dios isip Amahan. Gani usab gitudlo kanamo ang pag-ampo samahan namo. Diha sa among pagdawat sa sakramento sa bunyag, kanusa kami nahiusa kanimo diha sa bag-ong kinabuhi. Ang imong Amahan nahimo usab nga among Amahan.
Ang pagtawag sa Diyos isip amahan, papa, tatay, kinsa hingpit nga makagahom o Ginoo sa tanang mga binuhat. Kini usa ka dakong pribilehiyo alang kanamo. Ginoo diha sa among pag-ila sa imong amahan nga among amahan. Imo usab kaming giusa isip nga igsuon. Busa kung dili namo makita diha sa imong isikataw ang usa ka igsuon, dili kami makaingon amahan namo. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ginoo ang Diyos amahan mapasayloon. Ang iyang pasaylo walay kinutuban. Isip kami iyang mga anak, angay usab batunan namo, sama kanimo Ginoo, ang kasing-kasing nga papasayloon. Apan mahimo lang kaming mapasayloon kung kami usatanan mangayo kanimo sa grasya sa pasaylo. Kay kini imong grasya sa pagpasaylo, mao'y among kusog o kalig-on sa pagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Busa mangayo kami karon sa imong pasaylo. Pasayloa kami Ginoo, kaysa makadaghan maulay among giunahuna ang among kaugalingon. Si San Pablo, imong apostol, nagpahinumdum kanamo diha sa iyang sulat ngadto sa taga Filipos. Pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyong kakaayuhan. Pasayloa kami Ginoo sa among kasina o garbo nga naa sa among kasing-kasing. Si Santiago nagpahinumdom kanamo sa pag-ingon. Apan kung sa inyong kasing-kasing ana ang hilabihang kasina o kahakog, dili kamo angayang magpasigarbo o mamakak. Ang maong matang sa kaalam, dili langit nun kundi yawanon. Diin ana ang kasina o pagpanginuha alang sa kaugalingong kaayuhan, lamang ana usab ang kasamok o tanang matang sa daotang buhat. Pasayloa kami Ginoo sa among dili husto nga paggamit sa among dila. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, imo kaming gipahimangnuan. Busa ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikataw, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masako kamo, bantay nga dili kamo makasala o ayaw palongtara ang inyong kasako sa tibok adlaw. Ayaw hatagig luna ang yawa. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay, pag-inulsultuhay, hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Pasayloa kami Ginoo diya sa mong pagunob sa katilingban pinaagi sa pagpanimalos o panglinibakay. Imo kaming gipahinumduman pinaagi ni San Pedro sa pag-ingon. Pag hinigugmay kamo sama sa mga nagsuon, og pagkuloy anay og pagpailubay kamo. Ang daotan ayaw baslig panghimaraot, hinunua baslig kinig panalangin, kagisaaran kamo sa Dios, nga iya kamong panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Amahan, pasayloa sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ginoong Hesukristo, sa imong tibuok kinabuhi, imong gitudlo, gisangyaw o gipuy-an ang matod nga gugma. Ginoo, sa among kaugalingon, dili namo mahimo ang pagpuyo diya sa kinabuhing Dios nun, apan uban kanimo og pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, kini among mapuy-an.
Palihog mangluhod ang tanan. Magampo kita. Kaluyi ako o Ginoo, atubangan sa Diyos sa kamatuoran. Dawaton nato ang atong kasaypan. Adunay paglaom ang atong pagpaubos. Kay nasayod kita nga mugnaon sa Diyos ang bagong kasing-kasing. Kaluyi ako o Diyos sa makanunayon mong gugma. Sa imong dakong kaluoy ang akong kasalanan papasa. Hugasi ako pag-ayo sa akong kalapasan, ug hinluoy ako sa tanan kong kadautan. Kaya giangkon ko ang akong kasaypanan, ug nahinumdum ako sa akong kasalanan. Nakasala ako batok ragayod kanimo, ang dautan sa imong pananaw gibuhat ko. Ang hukom maayo, ang imong silot husto. Sa tinuray nahimugso ako, puno sa kasaypanan, makasasala na ako sa zabakan sa akong inahan. Kaysa kinasingkasing maninguha ka sa kamatuoran, sa kinahaladman sa akong kaugalingon, tudloy ako sa kaalam. Hinluoy ako sa akong sala, ginamit ang isupo, aron mas maputi pa kaysa niebe. Hugasi ako. Ang ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Tanan manindog. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon o kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita niya dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha, angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug mingon siya kang Hesus. Hesus, hinumdumi intaon ako kung maghari ka na. Mingon si Hesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Manglingkod ang tanan. Diha sa pagsaysay sa Ebanghelyo ni San Lucas, si Hesus anaa gilansang sa krus taliwala sa duha ka kriminal nga naa sa iyang wala ug tuo. Atong mapamalandungan dinhi nga ang duha ka kinaiya sa tawo o sa ilang pagpagkilagbigit sa atong Ginoo. Unang kinaiya, gipakita sa kriminal nga nagbugal-bugal kang Hesus diha sa krus. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Usa ka kinaiya sa tawo nga nawad-an sa paglaom ug nga sa walay kahadlok nagbugal-bugal ug sa dihang nakita niya si Hesus diha sa krus. Kining maong kriminal naghandom sa milagro sa usa ka makagahom nga Hesus panahon sa wala na siya mahimo. Kung atong ipunting kining panghitabo sa atong kinabuhi, dili ba kita man kining maong kawatan nga mibugal-bugal kang Hesus?
Dili ba nga panahon sa kasakit, kalisdanan, kapitos, unos sa kinabuhi, og diin mabati na nato nga daw wala na'y paglaom, di ba makaingon usab kita nga hain na ang Dios? Og kung aduna may Dios, siya walay pagpakabana. Ikaduhang kinaiya gipakita sa kriminal nga naa sa tuo ni Hesus nga bisan pa kung siya sama sa usa kadakong makasala apan hatagan sa kahigayunan sa pagpakita sa iyang pag-ila o kamahadlokon sa Ginoo. Siya miingon ngadto sa unang kriminal, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita niya dinhi gisilutan sa maurang silot apan ang silot natong duha angay kanato kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat apan siya walay sala. Unsa kaha ang nakapabag-o sa kinaiya ning maong kriminal? Posible kayo nga siya mibiay-biay usab kang Hesus. Gani sa gisaysay diha sa Ebanghelyo nila San Mateo ug San Marcos atong mabasa nga silang duha nagbugal-bugal usab kang Hesus. Walay duha-duha. Silang duha nakadungog sa unang pulong sa atong Ginoo. Amahan, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Apil sila sa giampo ni Hesus alang sa kapasayloan. Dinhi nga bahin makita nato ang kamatuoran nga bisan kung gihatag na sa Ginoo ang kapasayloan, nagkinahanglan gyapon kini sa tubag nga mupili, dawaton ba kining grasya sa pasaylo o isalikway ba hinuon kini? Kining ikaduhang kriminal human mabati ang mapasayloong pulong sa Ginoo ug nakasinati sa mahigugmaong presensya sa Ginoo, natandog siya, nakaamgo sa iyang pagkamakasasala ug panginahanglan sa manluluwas ug samtang buhi pa siya, aduna pagayoy kahigayunan sa pagbag-o. Hesus, hinumdumi intawon ako kung maghari ka na. Mga pulong nga nagtimaan sa usa ka talagsaong pagtuo ug paglaom alang sa kinabuhing dayon. Bisan siya anaa sa taliwala sa dakong kangitngit nga panghitabo, siya nakaamgo ug nagbag-o. Mitahod kang Hesus uban sa pagampo nga puno sa pagpakiluoy nga bisan anaa na sa bungaw sa kamatayon, dili pa mahimong ulahi ang tanan. Pagkaanindot gayud sa grasya nga gihatag ni Hesus kaniya. Una sa tanan, ang grasya nga nalamdagan og mahayagan ang iyang pangunahuna og mapaubsanon kini nga iyang gidawat og sa ingon labi pang dako nga grasya ang gihatag kaniya ni Hesus. Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Pagkaanindot palandungon nga diha-diha dayon, dadawat sa maong kriminal ang hingpit nga kaluwasan. Kita kaha sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, madunggan ba nato ang Ginoo nga moingon, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Sa walay pagduha-duha kini nga saad sa kaluwasan, madunggan usab nato kun unya ni anang taknaa kita sa sinsirong pagpagubos magbasol ug maghinulsol. Ang Ginoo tungod sa iyang hilabihan kamaluluyon mangita gayud siya sa paagi nga kita mahiuban kaniya ngadto sa paraiso. Apan dili na kinahanglan nga kita maghulat sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi aron kita magbasol sa atong kasalanan ug mohangyo sa Ginoo nga hatagan kita niya sa kinabuhing dayon. Karon mauna ang takna sa pagbag-o ug paghinulsol. Karon mauna ang takna sa kaluwasan. Karon mauna ang panahon nga atong tan-awon nga mas seryoso ang atong kinabuhi sama sa gisulti diha sa gipadayag. Nasayod ako sa imong gibuhat ug nasayod usab ako nga gidungog ka nga buhi. Gidungog ka nga buhi. Bisan tuod patay ka. Busa pagmata
ug lig-una ang anaa pa kanimo aron dili mamatay. Kay nakita ko nga ang imong nahimo dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Busa hinumdumi kadtong pagtulunan nga gitudlo kanimo. Tumana kini og hinulsoli ang imong mga sala. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Hesus, hinumdumi intawon ako kun maghari ka na. Mangluhod kitang tanan. Magampo kita. Ginoong Hesus, gibayaw mo ang mahinulsulong kriminal tungod sa imong dakong gugma o kaluoy. Siya nakadawat sa imong saad, nga siya mooban kanimo sa paraiso. Tudloi ako nga sa kanunay, bisan unsay mahitabo, modangop ako diha sa imong kasing-kasing, nga kanunay nagahulat ug nangandoy nga ako moduol kanimo ug mangayo sa imong pasaylo. Daghang sa kayong salamat Ginoo sa imong maluloy-ong kasing-kasing. Daghang salamat sa pagdawat ug pagakos kanako. Imong gihigugma nga makasasala. Nangamuyo ako nga akong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Jesus, nagasalig ako kanimo. Amen. Pahibalo, adunay confession nga paghimuon si Father dito sulod sa prayer room kun Pia.
Ang ikatulong pulong. Babay, kini ang imong anak. Kini ang imong inahan. Ang tanan mo tindog. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Dool sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuong babae sa iyang inahan nga si Maria, asawa ni Cleophas, ug si Maria Magdalena. Pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gihigugma nga nagbarog sa duol, mingon siya sa inahan, "Babay, kini ang imong anak." Unya mingon siya sa tinun-an, "Kini ang imong inahan." Gikan niadtong higayuna, ipapuyo sa tinun-an ang inahan sa kaugalingon niyang balay. Manglingkod ang tanan. Diha sa panahon nga si Jesus anaa sa tumang kasakitan o gani siya himalatyon na. Ang iyang inahan usa sa nagbarog didto og miunong kaniya. Sa kadaghanan sa mga lalaking tinun-an ni Jesus, wala na didto. Gawas lang sa usa ka tinun-an nga gimahal pag-ayo ni Jesus nga gisaysay sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa atong tradisyon, mao si San Juan nga mauusab ang nagsulat sa maong ebanghelyo. Babay, kini ang imong anak, kini ang imong inahan. Ning mga gutlo, klaro kaayo, nga buo tukuron ni Jesus ang relasyon siyang tinunan ug sa iyang inahan. Gisiguro ni Jesus nga human unya sa iyang kamatayon, ang iyang inahan anaa sa maayong mga kamot. Mga kaigsunan, dadon ko ang atong handurawan, balik 2000 ka tuig na ang milabahin. Din sama nining panahon diha ubos sa naglagiti nga kainit sa adlaw. Usa ka anak ang nagbaklay sa paingon sa Kalbaryo nga nagpas-an sa krus ug miabot siya dito sa bungtod. Diin ang iyang inahan nagsunod kaniya. Ang presensya ni Maria sa tilan sa krus dugang nagpadayag sa pagkatawhanon sa atong Ginoong Hesus. Gawainomduman kita karon nga bisan kun si Jesus tinuod nga Dios, usa-usab siya katinuod nga tao. Nakanhi anaa sa sapakan sa iyang inahan ug nahimugso, nahimong bata ug midako ug mihingkod. Ug sa dihang himalatyon na siya dias ibabaw sa cross. Dili niya maako ang pagtaliwan sa iyang inahan nga iya na lamang biyaan kay nasayod siya nga wala na laing kauban ang iyang inahan kundili siya na lamang. Og dili usab niya maako nga magtan-aw nga iyang pinalanggang sulugon o kauban nga mao si San Juan. Wala usay inahan nga magatiman kaniya. Busa bisan masakit sa iyang kasing-kasing, nagtan-aw sa iyang inahan, mituaw siya. Babay, ania ang imong anak. Iyang gitugyan ang iyang tinunan nga si San Juan ngadto sa mamumahong kamot sa iyang inahan. Aron nga sugod nga tong adlaw
si Juan makabaton og iyang kaugalingong inahan. Ang iyang inahan nga si Santa Maria nga nagpabilin usab nga mo'y atong inahan. Inahan sa tibuok kabuhatan, inahan sa tibuok katawhan. Og diha sa nagtubod niyang mga luha, miduko siya og mitan-aw sa iyang inahan og miingon siya, "Babay, ani ang imong anak." Ug milingi siya kang Juan ug miingon siya, "Anak, ani ang imong inahan." Nasayod si Kristo nga niadtong panahon na mobalik na siya sa kamot sa iyang amahan. Ug iya nang biyaan ang nanginusara niyang inahan. Busa, dili niya maako nga biyaan ang iyang inahan nga walay magatiman. Sugod niya itong adlaw, gitugyan niya ang iyang inahan ngadto sa kang San Juan nga mo'y magatiman sa iyang inahan tungod kay siya motaliwan naman. Ang kagool sama sa kamahait nga espada nilahos sa kaugalingon kasing-kasing sa usa ka anak ug sa usa ka inahan. Babay, kini ang imong anak, kini ang imong inahan. Karon sa atong kasinatian, sa atong pagkamanga ginikanan, pipila ka makasing-kasing sa usa ka inahan. Ang gitusok-tusok sa dagom sa pagtan-aw sa iyang anak nga mosaka kanaog na lang sa iyang mga panimalay nga dili na gani halos nga mohalok moamin sa ilang mga ginikanan labi na sa ilang inahan. Pila basad kaha ka mga kabataan na nag-antos nga gipasagdan sila, gisalikway sila sa ilang kaugalingong inahan, kang ilang inahan nagtuman na silang kaugalingong pangandoy sa kinabuhi. Biniyaan ang ilang mga anak nga nagkinahanglan paunta sa pag-amuma, pag-alima sa usa ka inahan. Pila pa kaha ka mga kabataan ang nangandoy nga mataw ning ibabaw sa kalibutan apan wala tugoti sa usa ka inahan tungod kay diha pa lamang sa sabakan sa iyang sabakan iya nang gipalaglag kay lagi nagtuo siya nga ang maong bata bikil alang kaniya sa iyang pagpanginabuhi. Kini nagpasabot nga sa katapusang gihimo ni Hesus didto sa krus, mao ang paghatag niya kang Maria nga ari kanato, isip inahan niyang sumusunod, nga girepresentahan sa iyang disipulo. Hinaot unta nga kining maong pulong, anak, ani ang imong inahan. Inahan, babay, ania ang imong anak. Sa pagtawag ni Kristo, babay, nagpasabot ba nga wala na niya tahura ang iyang inahan? Dili. Kundili ang pagtawag niya babay, gitugyan niyang iyang inahan, wala niya gihikaw ang iyang inahan, alang kanatong tanan. Busa, usa kasayop, kundili kita mo ilakang Maria. Kay si Maria, gitugyan ni Jesus kanato, alon atong mahimong kaugalingong inahan. O Maria, ipabati ka na mo ang imong pagtutok. Dad-a kami ngadto sa imong anak. Kay dili kami mga Kristiyanos aron lang makit-an sa uban. Apan mga Kristiyanos nga andam, mahugawan ang mga kamot aron sa pagtukod uban sa imong anak nga si Jesus. Ang iyang gingharian kalipay ug kalinaw. Usa ka mahinungdanon nga pagtutok ni Maria. Kasagaran ang pagtan-aw sa labaw pakaayo kaysa mga pulong ug kini magpasabot kanato sa mga butang nga dili malitok sa usa ka pulong. Kinsa ang motan-aw kang Maria, siya nagtan-aw kanatong tanan. Sa matag usa kanato. Nagtan-aw siya diha sa kaluoy ug gugma, sama siyang pagtan-aw kang Hesus sa matagutlo sa iyang kinabuhi. Dihang kita gikapoy, nawad-an sa kadasig, nabugatan sa problema, mutan-aw kita ngadto kang Maria. Ug mga igsoon, isip usa ka inahan, aduna lang ako'y gamay nga ipaambit.
WIVAC 2020 diin adtong panahon na mao ang kasagsagan sa COVID-19. Og nyatong panahon na dili pa ko malimot og dili gid ko malimot. Ang akong daughter-in-law na admit tungod kay nag-kidney failure. At the time, ang iyang husband wala diri sa Pilipinas, naa sa gawas sa nasod, naa sa Dubai. Sa dihang gi-admit namo siya, from first day siyang pagka-admit, 3 days lang nagkoma siya. Sa angkong pagdala sa iya sa ospital, thinking and hoping o wishing nga unta after 1 week, after 2 weeks, mamaayo siya. Pero ang nahitabo, imbis nga maayo siya, nag-anam gyud siya kaluya. After 1 week niya sa ospital, kami tibok pamilya, financially drained na gyud. Wala na gyud may mahimo. Niingon ng doktor, daghag mga test nga himuon sa iya. Daghan kayo mga resita, nga iresita sa iya kada adlaw. 18 to 28,000 ang kada adlaw. Wala na may mahimo, hurot na ang iyang mga napundar sa Pilipinas na baligya na. Unsay akong gihimo? Dili na ako kaya tan-aw ng akong umagad nga inana ang iyang kahimtang. Tungod kay para ka na ako. Dili man ako ang iyang biological mother, pero in my heart, ako agad siyang anak. Wala na ko'y mahimo. Ang ako lamang gihimo tingali lamdag sa Espiritu Santo, gibidyohan ako siya live. Ug nanawagan ko sa tabang. Gikan yadto sa grasya sa Ginoo, wala gyud mi mawad-i o panggasto kaniya bisan unsa kadako tungod kay matag adlaw matag oras na agay mo padala para magasto niya sa ospital. Nagpabaga ko sa akong dagway. Wala na ko baliha kung unsa isulti sa mga katawhan. Sama kang Maria nga ang kamatayon ni Jesus diya sa krus usa ka kaulawan, mausab ang akong gibati. Tungod kay para kanako, dili ko kayang tanaw ng akong umagad nga adlaw-adlaw mo paingon sa kamatayon kay nasayod ko nga at the end of the day kung dili siya mataghaan sa iyang gikinahanglan nga tambal mawala gid sa kanamo. Apan sakit lang tungod kay bisan giunsa namo paningkamot, bisan giunsa namo siya paghatag sa iyang mga panginahanglan, ang Dios may plasta gyud kaniya ngadto sa iyang kahimayaan. Para kanako nga usa ka inahan, walay kalisod sa usa ka anak nga dili nato bation. Ang kasakit sa atong anak isa apan kita nga inahan, usa ka gatos ka kasakitan sama sa gibati ni Maria. Babay, ani ang imong anak. Anak, ania ang imong ina.
Og karon magampo kita og usa ka maghimaya ka Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, kanog sa oras sa aming ikamatay. Amen. Himaya saman sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinagdan, karon sa lapang sa pag-iyan. Ug manindog kita og isip pasinungog kang Santa Maria, atong awiton ang Maria, Reyna sa Pilipinas. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, upaminawa kining among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namong mga pagtuaw, panlimbasog ug pagpangaliyo po. Wasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalip di kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ang ikaupat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang tanan manindog. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkalas 3, mituaw si Jesus. Eli, Eli, lima sabatani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Manglingkod ang tanan. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Atong mahinumduman nga sa didto pa sa si Jesus sa harden sa Getsemani, gibati na niya ang ilabihang kasakitan. Ug gani, samtang nagampo siya, nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Ug may anghel nga mitungha gikan sa langit, ug miligon kaniya. Apan karon, diha sa ilabihan niyang pag-antos sa krus, walay anghel nga mitungha, ug ang amahan ingon nga mibiya kaniya.
Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mga pulong ni Jesus nga nagpadayag sa iyang tinuod nga pagkatawhanon. Usa ka pagtuaw nga ingon nga siya gitalikdan sa amahan. Aban labaw sa tanan, usa kini ka pagtuaw sa pagtugyan sa iyang kagalingon ngadto sa Dios. Matud pa nga dihang bation sa usa ka tawo nga wala na gid siya mahimo. Ang iya na lang mahimo mao ang pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios. Ug diha sa pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa Dios, iyang mabati ang dakong gugma sa Dios nga mao'y nagahatag sa pag-alim ug pag-ayo. Unsa ba ang kahulugan sa pag-antos ni Jesus sa krus alang kanato? Kini nagpadayag sa iyang pagtuman sa kabubuton sa amahan diha sa dakong gugma alang sa atong kaluwasan. Alang kanato, dili ba daghang higayon sa atong kinabuhi nga kita usab nakasinati sa tumang pag-antos o kasakitan. Unya kita makapangutana, Diyos ko, asa ka na? Nganong nahitabo kini kanako? Nganong ikaw walay tubag karon? Ayaw ako pasagdi. Atagi ako sa kaligon ug kusog. Apan sa kinahiladman ning maong mga pulong, naa ang pagpadayag sa pagtuo. Atong pagsalig sa Dios, kinsa sa kanunay moingon kanato, ayaw kahadlok, ako uban kanimo. Kasagaran at ubangan sa dagkong unos o kasakitan, batiyo nato ang kahadlok, apaning maong kahimtang, diyang musampit kita sa Dios, anaa siya karon, anaa siya aron pagluwas kanato. Dili nato malimitahan ang iyang mga pamaagi sa pagtubag sa atong panginahanglan, kay siya ato mang magbubuhat ug mahigugmaong amahan. Ligon ang atong pagsalig ngadto sa atong Ginoo, kay walay bisan unsa nga pakapahimulag kanato sa gugma ni Jesus. Siya kansang kasakitan, kamatayon ug pagkabanhaw mao ang naghatag sa atong hingpit nga kaluwasan. Diha sa atong mga pag-antos, kung kini atong isumpay ngadto sa mga pag-antos ni Jesus, kini makahaluganon kaayo. Himuon ta nga si Jesus, atong Ginoo, nga modelo sa atong pag-atubang sa pag-antos. Amahan ko, kung mahimo, kuha kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot, mo'y matuman, kung dili ang imo. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kini pagtuaw ni Jesus, uban usab niini, ang pag-antos sa mga naa sa kakabus o kawadon. Nahibalo kita, nga daghan kanato ang nag-antos gumikan sa kapitos o sa kakabus. Itugyan na lang ba nato, kining maong kahimtang, ngadto sa Dios nga wala na kitay buhaton? Dili ba kita mag-ampo nga hatagan kita sa Ginoo sa kaalam ug kaligon nga makalingkawas kita gikan sa kawadon ug kakabus? Kay isip mga anak sa Dios, iyang kabubuton nga kita mabuhi ug magkinabuhi nga naay kalidad sa kinabuhi. Dili ba diha sa ebanghelyo ni San Juan si Jesus mingon, ako mianhi aron kamo makabaton sa kinabuhi ug sa kinabuhing madagayon. Busa, diha sa atong pag-antos, anaa gikinahanglan gihapon ang pagtuki, pagtimbang-timbang ug pagpamalandong. Kay bisan sa maong kahimtang nag-antos kita, tungod sa atong dili maayong kinaiya o bisyo, o ingon man tungod sa kahakog o hiwi nga sistema sa katilingban. Nining maong kahimtang, gikinahanglan ang paglihok alang sa pagbago, personal man o katilingbanon. Kini nga pagbago mao ang pagtan-aw sa kalibutan ug sa tawhanong realidad sa paagi sa pagtan-aw ni Jesus. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Sa panahon nga makatuaw kita niini nga mga pulong,
Pangayo na to ang grasya sa Dios sa paghinumdom. Hinumduman nato ang saad mismo sa Dios. Dili ko gayud kamo biyaan ni talikdan. Sa ingon, madawat nato ang grasya sa pagdawat sa atong mga pag-antos. Sumala pa ni San Pablo ikaduha. Naay pag-antos aron mubuhagay ang gugma alang sa isig kaingon. Aron mabag-o ang tibok sibilisasyon ngadto sa sibilisasyon sa gugma. Diha sa pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios. Maninguha kita nga maangko nato ang espirituhanong kaayuhan gikan sa atong mga pag-antos. Kay nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya ug iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Sa
Magampo ta. Ginoong Hesus, ako karon anaas kahimtang sa daghang kalisdanan sa akong kinabuhi. Usahay gibati ko ang kabugat at niini nga dili ko na maagwanta. Gikinahanglan ko ang imong tabang. Huwag tanga ang tanang kabalaka o kahadlok nga akong gibati. Ayaw ako biyain ning maong kahimtang. Hatagi ako sa kaisog o kalig-on nga masagubang ko kining maong mga problema o kalisdanan. Ginoong Hesus, hatagi ako sa gasa sa pagtuo nga musalig sa imong Diyos nung pag-amuma o pag-atiman taliwala ning ingon sa walay kasulbaran nga kahimtang. Nganha kanimo akong gitugyan ang akong kaugalingon uban sa dakong pagsalig nga ang imong gugma o grasya igo na kanako. Hesus, ako nagasalig kanimo. Amen. Ang ikalimang pulong. Giuhaw ako. Ang tanan manindog. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Human ini nasayod si Jesus nga natapos na ang tanan ug mingon siya sumala sa kasulatan. Giuhaw ako. Manglingkod ang tanan. Si Jesus, sa walay pagduha-duha ni adtong gutluwa, nga nagbitay sa krus, tungod sa sobrang kainit o kasakitan nga iyang giantos, ug gumikan sa pag-agas sa iyang dugo ug singot, ug gana ang iyang lawas. Busa, natural lang bation kayod niya ang tumang kauhaw. Giuhaw siya pag-ayo ug isip tubag sa iyang panginahanglan. Gihatagan siya sa sundalo sa suka. Si San Juan, ang ebanghelista, midugang pag-ingon nga sa pagsulti ni Jesus, giuhaw ako. Dili lang kini pamahayag kabahin sa iyang panginahanglan sa tubig, apan aron pagtuman sa kasulatan. Bisan kung walay tukma gayud nga tinubdan sa kasulatan, apan siguro si San Juan nagunahuna sa Salmo 69. Nakapag-uol kanako ang ilang pagbiay-biay, ug wala na'y makatabang kanako. Nangandoy ako kaluoy, apan walay naluoy kanako. Ako kalipay, apan walay milipay kanako. Sa dihang gigutom ako, gihatagar ko nilag hilo. Sa dihang giuhaw ako, gihatagan ako nilag suka. Giuhaw ako. Unsa ba ang mensahe alang kanato ni mga pulong ni Jesus? Gihusa ni Jesus diya kaniya ang atong kaugalingong mga kauhaw. Buot ni Jesus nga sama kaniya, kita makaingon usab, giuhaw ako. Dili ba mauman kini ang nahitabo diyang usa ni ana kahigayon? Nahiabot si Jesus dito sa usa ka lungsod sa Samaria, gagingan lag Sicar. Diin atua dito ang atabay ni Jacob. Ug milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianon aron pagkalos og tubig.
Mingon si Jesus kaniya, paimnar ako, apan bisan kun siya maoy nangayog tubig, giingnan usab ni Jesus ang maong babayi. Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, o kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya, o hatagan kaniyag tubig, nga naghatag sa kinabuhi. Ang miinom nining tubiga, uhawon pag-usab. Apan ang miinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Ug wala madugay sa ilang pag-istoryahanay, ang babae miingon, Sir, hatagi ako ni ining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muani sa pagkalos. Busa angay lang ni atong pagmalandong sa ikalima nga pulong ni Jesus, giuhaw ako. Kita makaamgo sa atong kaugalingong kauhaw ug nga mangayo kita kang Jesus nga hatagan kita niya sa buhing tubig. Apan unsa ba ang kahimtang sa kalibutan karon? Kita nasayod nga sa kahimtang sa kalibutan karon, inanay na nga kawagtang kining kauhaw sa Dios. Kay kining kauhaw sa Dios gipulihan na sa kauhaw sa sekularismo, materialismo o relativismo nga diwa o panglantaw. Ang kauhaw sa Dios gipulihan na sa kauhaw sa kalibutanong pag-uswag, sumala lang sa unsay mahatag sa siyensya o teknolohiya. Apan taliwala ning maong kahimtang, isip mga Kristiyanos, mupadayon kita sa pagbarog sa atong pagtuo, sa pag-ampo nga mabati nato ug sa tibok katawhan ang kauhaw sa Dios. Maamguhan unta nato ang giingon ni San Agustin, ngang atong kasing-kasing dili mahimutang hangtod nga kini mapahimutang diha sa Dios. Hinoon diha sa atong pagpangayo sa Dios nga tagbawon niya ang atong kauhaw, kabahin usab niini ang kaakuhan sa paglihok alang sa misyon sa kinatibuk-ang pagsangyaw. Kining maong misyon nag-apil alang sa katilingbanong kausaban. Isip gibag-ong simbahan, kinahanglan kita dunay aktibong pagpanginlabot pinaagi sa gibag-ong kinatibuk ang pagtuo. Kita makatabang sa pagtubag sa mga katilingbanong issues karon panahona, sama sa korupsyon, kapobrehon, ang pagkadaot sa kinaiyahan, mga hulga batok sa tawhanong kinabuhi ug dignidad ug uban pang issues. Ang kadaghanan hinungdan sa atong mga problema maong pagkabulag sa atong pagtuo o kinabuhi. Ang usa kagibag-ong pagtuo diin kabahin kayud sa pagpuyo sa ebanghelyo. Ang katilingbanong kausaban mahimong direkta nga makatubag sa mga problema ug mga issues karon sa atong katilingban. Apan ang atong kusog ug kadasig alang ning maong misyon, mao mismo si Jesus nga atong Ginoo. Siya ang tinubdan sa buhing tubig ug sapan sa kinabuhi. Dili nato kalimtan nga ang presensya sa atong Ginoo atong makaplagan labi na diha sa Eucharistia, diin siya gayud mipaambit kanato sa iyang kaugalingon. Diha sa Eucharistia, iyang gitubag ang tanan natong mga kauhaw ug kagutom. Si Jesus miingon, ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon.
Pagampo ang tanan mangluhod. Ginoong Hesus, nasayod akon sa kakagihaw sa akong paghigugma. Ikaw gihaw tungod sa akong gipili at baw ng akong walay nagbawang pagandoy sa mga butang kalibutan. Apan sa akong paghimo nini, mas misamot ang akong kahaw na walay katagbawan. Tabangi ako Ginoo, na makalingkawas ikan ng mga kalibutanong mga kagustuhan. Ako nang namubuhan na ikaw gayon, ang makatagbaw sa akong kauhaw. Ikaw ang tuburan sa buhing tubig na makahatag ka na ako sa tinuod nga kalipay sa akong kinabuhi. Paim na ako sa imong bugma bisan karon, makakamtam ko na bisan dili pahingpit ang kalipay nga imong tagana ka na ko dito sa langit. Amen. Ang ikaunom nga pulong natapos na. Ang tanan manindog hinutlog gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka og nagtunlob sila spungha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka
Miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya og namatay. Manglingkod ang tanan. Natapos na. Human nakatilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Unsa bay gitapos ni Jesus nga buhat nga miingon man siya, natapos na. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, nagaingon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta ug pagpagawas sa mga dinaog-daog. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod kay mauman kini ang tuyo sa amahan sa iyang pagpadala kanako. Lucas Kapitulo 4, versikulo 18, laktod ngadto sa 43. Usa ka sugo sa amahan ang iyang gituman aron matuman ang giingon sa mga propeta, muabot ang usa ka manluluwas diha sa katawhan ug mao kini ang katumanan sa gisaad sa kaluwasan. Si Jesus nagpakatao, nagmasinugtanon, nagtudlo, naghatag sa kadaugan sa katawhan nga ang pinakatumong mao ang pagwagtang sa sala sa kalibutan ug ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Natapos na ang misyon ni Jesus. Namatay na siya sa krus. Apan nasayod kita nga wala man siya nagpabilin sa lubnganan. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya, unya gipadala ang Espiritu Santo ug gitukod niya ang simbahan aron magpadayon sa iyang misyon sa kaluwasan hangtod sa pagbalik niya nganhi sa kalibutan nga mahimayaon diin maanaa na ang bag-ong yuta ug bag-ong langit. Sa pagpadayon sa panaw sa simbahan karon, anaa ang panawagan sa atong Santo Papa o Francis alang sa sinodal nga simbahan. Usa ka simbahan diin naa ang komunyon, partisipasyon ug misyon. Niadtong Pebrero 26 padulong sa 28 ning tuiga gipahigayon sa atong dioceses ang ika-54 nga Diocesan Pastoral Assembly. Ang tema sa maong asembleya naghatag dakong pagtagad sa gagmay simbahanong katilingban kun BEC. Diha sa tulo ka mga dagkong haligi niini nga mao ang liturgy,
formation ug social action nga gitawag kini sa mubo leporsa. Isip mao ang pamaagi sa sinodal nga simbahan. Usa sa gipamalandungan sa 54th Diocesan Pastoral Assembly mao ang kamahinungdanon sa atong espiritualidad sa BEC isip paagi sa sinodalidad sa simbahan. Ang espiritualidad mao kini ang motibasyon ngano nga kita nagalihok o nagbuhat sa usa ka butang isip mga Kristiyanos. Ang atong espiritualidad, atong motibasyon nagagikan kang Hesu Kristo mismo. Sa pagkatinuod, walay sinodalidad kun walay espiritualidad. Pinaagi sa espiritualidad naa ang atong pagkaamgo nga naay labaw pa nga realidad o pinakamahinungdanong mithi nga dili makita sa atong mga mata, kundili makita kini sa atong mata sa pagtuo. Hinuon mahinungdanon kaayo ang pag-ila nga ang atong espiritualidad nagsugod diha sa pagpakigtagbo sa Dios. Kining maong panagtagbo dunay makapausab o makapabag-o nga epekto diha sa atong kinabuhi. Kini nga panagtagbo nahitabo diha sa atong pag-ampo, pag-aninaw uban sa katilingban ug pag-alagad nga naghatag pagtagad unsa ang mga panghitabo dinhi sa kalibutan. Diha sa simbahan uban sa Dios nga mao ang sentro. Ang sinodalidad sa simbahan usa kini kaproseso sa pagpalawom sa atong motibasyon diha sa pagkahibalo nga ang Dios dunay influensya diha sa kinatibuk-an sa atong tibuok kinabuhi. Diin naa ang paglihok sa Dios sa atong kinabuhi ug sa katilingban, diin anaa ang komunyon, partisipasyon ug misyon. Isip mga Kristiyanos, klaro gayud unta kanato nga diha sa atong kinabuhi, panginabuhi ug pagkinabuhi, si Jesus mismo mao ang atong espiritualidad, atong motibasyon. Busa, kini nga espiritualidad nakagamot diha sa pagkatao sa atong Ginoo. Siya nga natawo nga kabus, nagpuyo uban sa mga kabus. Si Jesus nagsangyaw sa gingharian o paghari sa Dios uban sa gugma nga gipadayag diha sa kaaghop ug kaluoy. Alang kanato naa ang hagit sa pagpalawom sa atong espiritualidad o motibasyon pinaagi sa maampuon nga kinabuhi. Kay diha sa pag-ampo matagbo ug masuod kita sa Ginoo. Karong tuiga 2024 gideklara usab ni Pope Francis nga tuig sa pag-ampo isip pagpangandam usab sa dakong jubileo sa 2025 ubos sa tema mga magpapanaw sa paglaom kun Pilgrims of Hope.
Sumala sa atong Santo Papa, ang tumong ning tuig sa pag-ampo, una sa tanan, mao ang pagdiskubre pag-usab sa tinguha nga maanaa sa presensya sa Ginoo, sa pagpaminaw kaniya ug sa pagsimba kaniya. Busa ning tuiga ang tanang dioceses sa tibuok kalibutan gidapit sa pagpakaylap sa kamahinungdanon sa personal ug katilingbanong pag-ampo. Atong pangayuon ang grasya sa Dios nga sa atong pagpanaw isip katawhan sa Dios, kanunay kita bukas sa lihok ug giya sa Espiritu Santo, kinsa maugayod ang nagahiusa, nagalamdag ug nagaumol kanato. Aron mahimo kitang sinodal nga simbahan, atong hinumduman nga kini usa ka espiritual nga proseso sa pagpakigtagbo sa Ginoo ug sa usag-usa, pagpaminaw sa Ginoo ug sa usag-usa, sa pagpaminaw sa pag-agulo sa kabuhatan, sa pagpaminaw sa mga pagtuaw sa labing ubos natong mga kaigsuunan nga kasagaran na limtan ug gipadaplin lamang. Anaa usab ang pagpaminaw sa timailan sa panahon ug pagtimbang-timbang unsay angay buhaton diha sa kahayag sa pagtuo. Karon isip pagpalawom sa atong pagpamalandong sa ikaunom kapulong atong paminawon ang magpaambit niini.
Palihog manindog ang tanan. Ginoong Jesus, nagabarog kami sa imong atubangan. Nagkatigom diha sa imong ngalan. Ikaw lang ang makagiya kanamo. Busa, himua nga magpuyo ka sa among mga kasing-kasing. Tudloy kami sa dalan nga among pagalaktan ug unsaon namo sa pagpadayon sa misyon nga imong gipaambit kanamo. Kami huyang ug makasasala. Ayaw itugot nga kami mahimong tinubdan sa kagubot. Ayaw itugot nga ang among kakulang sa kahibalo magdala kanamo ngadto sa dili matarong nga dalan. Ni ang among mga paglihok magsumikad sa among dili makaturunganon nga mga paghukom. Himua nga makaplagan namo ang among kahiusahan diha kanimo. Aron kami managkauban nga magapanaw padulong sa kinabuhing walay katapusan ug nga kami dili mo pahilayo gikan sa dalan sa kamatuoran ug katarong. Kining tanan among gipangayo kanimo kinsa nagatrabaho diha sa tanang dapit ug sa tanang panahon uban sa kahiusahan sa Amahan ug sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang ikapito nga pulong. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Ang tanan manindog. Ginutlog ikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Mga alas 12 ang takna kadto sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Og napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya misinggit Jesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti nini, namatay siya. Maglingkod ang tanan. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Makatandog nga pamalandungon nga ang unang pulong ug ikapito sa katapusang pulong ni Jesus didto sa krus, mao ang pagsangpit sa amahan. Sa unang pulong siya miingon, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ug karon sa ikapito nga pulong, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Amahan, kini nagpakita kanato sa usa ka suod nga relasyon sa amahan ngadto sa anak. Usa kini ka klase nga relasyon nga gusto usab sa Dios nga amahan nga atong mabatunan. Usa ka relasyon nga gipadayag ni Jesus ngadto pinaagi sa iyang dakong sakripisyo didto sa krus. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Busa sa iyang pag-ingon,
Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Iyang gihalad sa timus nga paagi ang iyang kaugalingon. Lawas ug kalag ngadto sa iyang amahan. Mga pulong nga nagpadayag sa hingpit nga pagsalig ug pagtuo ngadto sa gugma ug kaayo sa iyang amahan sa langit. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Tungod sa pagkasuod nga relasyon ni Jesus ngadto sa mahigugmaong amahan, sayon ra kaniya ang pagtugyan sa iyang espiritu ngadto sa amahan, diha sa iyang pag-atubang sa kamatayon. Sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi, ang amahan lang ang makahatag kaniya sa kalinaw ug kahupayan nga iyang gikinahanglan. Uban sa iyang espiritu, apil usab kita nga gitugyan ni Jesus ngadto sa amahan, nga kita dawaton ug pasayloon. Gusto ni Jesus masilsil diha kanato, nga kita usab makahimo sa pagtugyan sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi ngadto sa langitnong amahan. Ug nga sa takna sa kamatayon kita usab makaingon, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Kining pagkaamahan sa Dios nagdapit usab kanato sa pagpamalandong tawhanong pagkaamahan. Unsa nga mga hulagway sa pagkaamahan ang makadasig sa mga anak ug ubang membro sa pamilya sa pagtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa langitnong amahan. Atong mapalandungan ang pipila niini. Una, siya usa ka maghatag sa kinabuhi ug isa ka magbubuhat. Isip procreator, ang amahan usa ka maghatag sa kinabuhi sa ingon iyang gipakita nga mahigugma siya sa kinabuhi. Dili gayud niya ipakita nga siya nagapugong sa kinabuhi. Ang responsibilidad sa paghatag sa kinabuhi ug paghigugma sa kinabuhi mapadayag diha sa daghang mga paagi. Gikan sa pagsanay sa lawas sa mga anak hangtod ngadto sa kinatibuk ang pagmatuto kanila aron ilang masinati ang kapuno sa kinabuhi. Ang amahan kinahanglan usa ka maayo nga material provider o maghatag sa material nga panginahanglan o value provider. Maghatag sa maayong hiyas o mithi, apan labaw sa tanan ang labing mahinungdanon. Ang gipasa niya ang magmithi, mao kadtong mga mithi nga mag-umol sa iyang mga minahal. Nga mahimong maayong tawo, labi na ang pagkahimong maayong Kristiyanos. Kini nagkinahanglan sa usa ka seryoso nga espirituhanon pagpangulo nga nakagamot diya sa mga miti sa ebanghelyo. Ikatulo, ang amahan usa nagahatag sa gugma. Iyang gipadayag ang iyang walay kondisyon nga paghigugma ngadto sa iyang pamilya. Kini nagdapit kaniya nga mas matinagdanon diha sa iyang pakigrelasyon. Kiniusab nakahulugan sa usa ka gugma nga nagsakripisyo bisan pa kung siya masakitan. Kini nga gugma gipadayag diha sa pagsabot, pagdawat, pagpasaylo ug pakiguli. Ikaapat, ang amahan kinahanglan magpakita sa pag-ayo, pag-alim o espirituhanong presensya diya sa pamilya. Gitawag usab siya nga mahimong instrument sa pagkaalim sa mga relasyon diya sa pamilya. Siya mao ang maghiusa o magpahigayon sa pag-uliay. Angay lang nga mabati ang iyang presensya diya sa pamilya o kini nagpasabot nga mas hatagan niya sa prioridad ang pamilya kaysa trabaho o uban pa niya nga kaugalingong interest. Ikalima,
Ang amahan mahimong modelo alang sa iyang mga gimahal. Iyang naamguhan nga ang tinuod nga pagkaamahan sa kinatibuk-an mao ang siya mahimong buhing pahinumdum kang Kristo ug sa Dios nga amahan ngadto sa uban. Sa ingon ang bili sa Kristohanong pagsaksi sa amahan nga usa ka maayong modelo diha sa iyang pamilya, mao'y inspirasyon sa naasulod ug gawas sa iyang pamilya nga mahimo usab buhing saksi sa ebanghelyo ngadto sa uban. Kung kini nga mga kinaiyan huptan sa amahan, sayon na lang sa mga anak ang pagtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang amahan. O pinaagi niining gipakita nga imahen sa tawhanong amahan, mahimong mas sayon sa mga anak o kanato ang pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa atong langitnon o mahigugmaong amahan. Amahan, itugyan ko sa imo mga kamot ang akong espiritu.
konsagrasyon ngadto sa Espiritu Santo. O Espiritu Santo, Espiritu ni Jesus ug samahan. Umari ka, Espiritu sa Dios nung kayusahan. Umari ka pag-una ang akong tibuok pagkatao. Umari ka og giusa ako ngadto kang Jesus nga gilansang ug nabanhaw ngadto sa kinabuhi aron ang tanan kong mga kaigsuonan ug ako mamahimong usa ka lawas uban kaniya ug mahiusa uban kaniya ang pinanggang anak sa amahan. Imong gihatag ang imong kaugalingong nganhi kanako sa walay sukod. Busa ako magpaubsanong muhalad ug mosangrar sa akong kaugalingon nganha kanimo. Himua nga ako mosunod sa imong mga lihok aron nga imong matuman ang imong misyon dinhi kanako diha sa simbahan ug sa kalibutan. Karon ug hangtod sa panahon kanusa ako nang itugyan ang akong kaugalingon uban kanimo ngadto sa mga kamot sa amahan sama ni Jesus hangtod sa kahangturan. Uban kang Santa Maria ug sa tanang mga anghel ug mga santos ug mga kalag nga balaan dito sa langit akong nangamuyo nga imong dunggon kining akong pagampo. Amen. Palihog. Palihog manindog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Kung gihangyo ang atong mga family sponsors, pag-anha din sa atubangan, alang sa souvenir picture.